Mga igsoon atong paminawon ning laing sumpay sa amo ang panaglantogi. Oy, Okay, Brad Roger, klaro naman ka nga nadungog man nimo og mga nabasa gyud si Pablo, nagsimba sa adlaw sa Sabado, so isip usa ka apostoles. So daghang salamat sa higayon nga imong gihatag Brother Eugene og sa moderator. unsa man da? Moderator, Muribatal pa ni, wa na. wala kay ning dawat naman ka napildi na kani ning gilatiha. Mabasa Kung naman ako. maubik ana. Nganong di man ka modawat og ribatal nga namas utong sabot nga magribatal gyud. Unsa man ni? Kamao kang modebate o di kamaong modebate? Mr. Moderator. Klaro na nga ni dawat Wala man ka mag-isip. paminaw. Wala ta sa role nga ang dili ka ang nasa role ang di katubag sa katulong higayon pildi. Di ba? So wala punta sa role nga og mabasa nako nga naa pildi na ka. Wa biya na imo ra nang kaugalingong role ha. Katong basahon ning ang buhat kapitulo 17 bersikulo. Mr. Moderator, unya na. Klaro na sa condition, natural sa condition na ginay showdown. Showdown, sa challenge na ginay showdown. Dawat naman ka sa showdown na kung akong mabasa, apostoles, nagsimba sa adlaw sa ipapahulay, dawato nimo nga pildi na ka. Unya karon. Musugot ka nga padayon na to sa pagbasa bisan pildi na ka. Badin. Ay. Paminaw. Badin. Brad Jumel, ayaw ko kukuha na kay Katoliko ra ba ka? Yeah, Brad Jumel, ikaw na Moderator sa Mr. sa lagi ko. Moderator man ko. ikaw Di na mo ka sa moderator kay moderator ka kay ako. Ning Sige. Sige. Ako sa time ang moderator man ko. Mura lang yung challenge ni na basahan nimo siya og na mahulay sa adlaw sa Sabado ang apostoles dili man worship. Paulay man ginong nila imo man Ang tingon kanina, kung makabasa ka sa Biblia ang mga apostoles na mahulay og Sabado pildi ko, pero kung nagsimba lang wala mo kung hutan na nagsimba bang mga apostoles. Ayo ilahi bro kay naka-record atong record bro. Dili pwede mahimo ka ba na bro kung imo mo moderator ko nakadungog ko sa iyang pamahayag dinina. Paminaw ha. Recorded niya nga to. I-post ra ba nako ni sa Facebook? I-post na ni sa YouTube o sa Facebook. Pagsulti pa lang niya, ato alam yung gisulat. Apostoles nagsimba sa adlaw ipapahulay. Unya karon. So dawato no ako mo sugot lang po ko nga padayonon ni para nga makaribat niya padayonon ni basta dawato niya nga pildi na gyud siya kay wala pildi naman siya. Kay ning dawan man siya sa kondisyon nga kung ako mabasa pildi siya. Unya adiya gisulat din ako diya ba? Nag-challenge ko sa mga pastor o kinsang mga dentista nga kung kinsa sa mga apostoles nagsimba sa adlaw ipapawlay pero wa yun sila nahatag sa kuha nga TikTok. Ana siya. So, pero kayo imong giputol. Giputol akong challenge napay ningon ko nga wa joy mabasang challenge nga bisan gali San Pablo, bisan gyapil lang San Pablo nga mga apostoles na mahulay og nagsimba sa adlaw sa Sabado. Ang imo nagsimba pero wa gyud nimo gikuan nga na mahulay. Tay problema anang dia. Pero moderator, ning awat na siya sa challenge. Iyan ang yotro-otro na nakarecord ni. Ayaw ko ang Rinaw lagi ang mutato la ba perde ki karon. yan. Dia. Ning dawat na siya sa challenge. So wala na ni. Kung ano di ba tin Okay, moderator style. O Mr. Moderator, ayaw po ka pinapili kay ikaw ibaw na biya ka kon wala sa challenge ha. Wala, di. Claro, ning challenge ko kung akong mabasa sa Biblia na dunay apostoles nagsimba sa adlaw Domingo, imo bang dawaton pildi na ka? Matod niya pildi na siya. So karon muingon pa man siya nga muribat, di ka karibat pildi na ka. Kung ribatal, nga ko ang challenge gaganina kung makabasa ka sa Biblia ang apostoles na mahulay o gasimbag Domingo, imo magikuha ning na mahulay kay imo nga pagsimba. Wa mo tay problema bisag kung sa adlaw mo ta mosimba. Ha? Ayaw lagi. Kaya ron di tama sa maning malimbong man pud oy. Ala, Mr. Moderator. Kay gusto naman gid siya nga maputol ning ato ang lantugi kay kanunay gid ning ayang ipalutaw ng sige dang dawag mabitaw din na sa modawat og ribatal. Pero sige na lang kay kini man kung atong ribatal nga himuon diha nako koreksyon na lang iyaha kaganinang gi hatag sa chat o kining ang igamit niyang buhas 17 no. Una nga sige na lang og di sa mo dawat og ribatal nga nakaman sa amo ang tema nga
kinahanglan naman na sa mong lagda nga do nagi rebatal pero iyang ipaputol ang rebatal kay hadlock siguro, no? Oh, sige. Okay, Moderator Style, makusa. Yan, Ah. tubag ka na ako, before ka respond. Yung ko nahadlok ang iyang rebuttal, bisan sa iyang presentation, wa man gani nagkadimao. Diya, nindawat na siya sa atong challenge, nga pildi na siya ni ining debatiha. So kung mudawat na siya nga totally pildi na siya ni ining debatiha, kung iyan ang angkonon, o sige, napildi na akong ni ining debatiha, pero padayon lang ta sa atong debate, padayon ra pud ko sa gihapon. Pero paangkuna siya nga iyan na yung gidawat, nga totally pildi na gyud siya ni ining debatiha, pero padayon lang. Okay, Moderator Style mo, sulti sa ko Sa ako, manggong napaminaw both sides sa inyo, kaya kung maritirian ni Moderator, likot mo ka Brad Daniel sa iyang challenge din na itong challenge. Ayang challenge din na ako madungog, walay mabasa sa Biblia nga ang apostoles ug ang mga na mahulay ug nagsimba sa adlaw Sabado. Karon ang imong challenge kaya na usap nimo ang imong challenge kay ningon man nga kung mapakita nimo mabasa nimo sa Biblia nga ang apostoles nagsimba sa adlaw ikapahulay. Wala naman nagkasilabot nga kay lahi ang definition sa iyong pag-istorya. Isa ka mo na desisyon ko pa dahil mo o dili ka. Hindi ko magpalod ko mo ng rin ang good. Okay naman og di niya ipayon ko lang ni tagaag komentaryo sa akong record. Mao na diha. Mr. Moderator diha. Ang ako ang challenge mo iyang gidawat. So kining dawat man siya. Akong challenge sa Ano namang i-deny karon? pastilan. Nganong iyahan naman ni karon si Ipang nakakita na kang Ellen G. White. Ito na lang to. Iyahan naman ni karon ikaw dito lang. Nakakita na di kang Ellen G. White sa iyong pagkamini. Ayaw. Nice. Personal attack na Mr. Moderator. Natake Okay, wala na tayo. yeah. Mr. Moderator, okay na sa kuha, pero naa sa imuha, Mr. Moderator, ang katungod. Kay siya ling angko naman nan siya. I-deklarar lang nga pildi na siya nining debatiha, padayon ta sa atong debate. Okay. Sa inyong both sides, sa inyong gibarogan manggod na si Brother DM, ang inyong challenge Brother DM, o ang iyang bot pasabot, wa mo nagatagbo, mo lang lisod kayo may kung pili siya, daog ka. Dili na sa pwede mo lang, kamo lang magsabot ka kung isang kay kung yung lisod kayo mag-isusin kung pili daw ka na nga. Kamo magsabot na kung magpadayon, bago sa iyong debate, kay mo insist mag-inubot ka, di ta mo manini. Katungod na sa moderator, Mel, ikaw nakadungog na nindawat ya sa akong challenge. Akong challenge ang akong challenge, kung mabasa na ko, dunay apostoles nagsimba sa adlaw igpapahulay, dawaton ba niya nga mapildi siya nining debatiha? Siya na nadungog nimo klaro sa nga siya na mahayag nga kung akong mabasa ang akong challenge, pildi siya. So naa sa katungod nimo Brother Jomel, ipabarog ang imong kaugalingon isip moderator, dili isip usa ka katoliko ining debatiha. Inaan nimo sa katungod ang pagdeklarar. Ang kahuman nimo deklarar, padayon ta sa atong debate. Okay. Ang akong deklarare, Brother Den, dili ko makalipili sa kaya ang yang bot pasabot na imong iturod nga ibasa, pahulay og simba, mula yung ipagita na challenge ka ganina. Muna nga, kung kuwan boto noon, mahimo ka ikaw napili kaya imong challenge, dapotol ba siyang challenge? Pagikot mo ka siya pamahayag ganina nga challenge na kung mabasa nimo nga apostol si Kristo na mahulay og nagsimba sa adlaw Sabado, mula siya mula yung challenge, apil pa si Paul. Tapos mikot mo ka sa imong pag-challenge nga kung mabasa nimo nga ang apostol si Simba sa adlaw Sabado, wa man siya problema niya na anyang punto pahulay man. Ay ikaw ako pangutan-on Mr. Moderator. Unsa naman Gidawat niya Padayon ang debate siguro, padayon na siguro brother. Palinaw, ikaw akong pangutan-on. Gidawat niya akong challenge o wala? Pero may Bidawat niya ang imong Okay. challenge. Kaya gidawat naman niya akong challenge. Okay, tuloy. Sige, padayon na to kay basta klaro na nga pildi siya nining debatiha kay iya namang gidawat ang challenge nga mapildi siya. Asa brother din, ikotlo ka sa iyang pagpamahayag ganina lagi. Moto, iyang bot pasabot nga mi-agree siya sa imong challenge. Kaya ikotlo na kasi ang pagpamahayag ganina nga, kung makabasa ka nga, mitahulay ang apostoles o misimba sa adlaw, Sabado, mula yung gisugot na challenge. Di mo kay lalahin man. Jomel, ang iyahang gisulti, ako ang gisulat. So,
kini nga akong gisulat, di gid ni pwede na ako mausab. Kay nasulat nan. Ang iya hapon ang iyang lubag ito ison. Pero sa iyang pagpamahayag, ako na yung gisulat para di ko malimot. So naan man na sa akong gisulat. Sige. Ikaw, halata na kayo ka, Mr. Moderator. Halata. Wala ko. Sa permiro pa lang. Di ka kadeklarar. Di ka kadeklarar nga nung di man ka makadeklarar nga klaro naman kayo na. Pero Yaran, sige lang, okay na na sa kuha. Klaro na sa kuha nga at least kay bao man pud ko nga Katoliko man pud ka mo mulaban din sa Kapikas pero since nga mao na may nahitabo at least ning dawat na siya. lagaw. So padayon ko sa pangutana pila ka oras ako pila na lang pangutana. Pero naman ni Mura. Wala na, hurot na. Ganyan na hurot. Naunsan na lang ni karon. Okay. So tawag ko balik ha. Ayaw, personal bro, labag bro. Pero labi ako bro. Pero ako ganyan, hindi na ako sa balik nila. Wala ko Inig postpone sa akong record. Bro Jamel. Ang naminaw makahibaw na. Oh. Ikaw, magdipinsa ka nga wala ka ning apin. Okay ra man magdipinsa ka pero ang naminaw makahibaw na. Hindi man ka deklarar kay klaro naman ka. Klaro naman ako mo deklarar ko basta maklaro gyud kay dawat sa challenge nya dili na karon usab-usabon na niya Brother, tawag ko balik. Sige. Hello. Sige start ko station Sige. May una ni. ako mo na si Kanstad karon lang namo Di ba ang negative may una ni dili ang affirmative? dili sa kuha na Brad sa conclusion okay na nagboto 95 na sa conclusion ka muna si Kanstad ka man ato na si Kanstad Kay ako po nitagaan og rebuttal inig post ani mag-record kog rebuttal bahin ato ang cross examine. Sige na lang padayon. ay nga na kay dili ka honest nga na og imuhan ning kunan ato ang debate ako ito Wala pa ato lang ugon sa lang inaasa to pero kung tapusan. gusto ka mao lagi na ako imuha bro katong akong position nindo to kay ikaw makapresent ko kabahin sa imong domingo mao tong akong untang position kay ako ang gusto nako ba nga mag-fair patas na nato abang presentation pero kay dili man ka mudawat ato god no nga dili nagkalisod ka kay Sige na rebuttal na bahin minaw ko kay daghan ra og sige ano sa oras. Tima. pila na 10 minutos o 15 minutos 10 Ranibad, 10 ang debatal. Bajamel. Ay, Gisra. Yes, okay. So, may yung buntag otro, no, sa tanan natong mga kahigalaan o mga kabiyanan nga makadungog din ng debate ha. So, nahimo nga nasadyahan ko, meaning among debate mga kahigalaan o mga kaigsunan. Sadya, mo ning debatiha nga murag nasadyaan ko aning debatiha ba kay ko na siya, actually, nindawat na siya. No? Nindawat na siya sa ako ang mga pangutana daghan kay siyang nindawat pero wala na ko'y angay pa nga pamatud-an. Kay mismo, siya ning dawat na. Matod pa niya. Pagkutana siya. Kining sa Exodus 20, versikulo 8 hangtod sa 11, sa Latina Vulgata. Matod pa niya, dili siya kuno ani sopak. Kanya, dili mo siya sopak. Bakit katabot uyon siya? Uy, ang isang sira ba din Latina Vulgata, hinumdumi nga santo kamo ang adlaw nga Sabado ko pamulay. Pakiyat sa mic kita nang nag-loudspeaker sa microphone o sa kwan? The feedback man? O i-off lang ang microphone, ang mute, ang paki-mute lang. Okay, so mo na mga kahigalaan, mga kaigsunan, dili siya kung supak. So kay dili siya supak, yun na siya. Ako siya gipakutan na. Kay matod pa din sa Latina Vulgata, ang adlaw ipapahulay mao ang Sabado. Uyon na nimo. Sili niya, uyon yung kuana. Kay mao na gipaklaro yun ni Monsignor Yap. Imagine mo, mao ang gipaklaro ni Monsignor Yap. So naklaro pag yun noon. Unya mo balik pag yun siya sa pangutana dito sa una ko nga bersyon. Naunsa wa pa ka naklaro na aning nasulat sa gisulat ni Monsignor Yap nga ingon nimo gipaklaro na diri ni Monsignor Yap nga ang Sabado mao ang adlaw ipapahulay o galing na alang siya gamay nga twist.
twist siyang pagtubag. Ang ihang twist, nga kini kuno, matod niya sa mga Hudiyo. Wa man ni tao nagpabarog, wa man ko'y tao nagtima din ni kung sa mga Hudiyo o sa mga Kristiyano. Klaro ang timaw. Pamatud-an ko nga ang Sabado mao ang adlaw ipapahulay o Sabat sumala sa Biblia og referensya. Unya di pa siya dawat. O kaduha na siya, una namakak siya. Ikaduha pildi na siya. Kay namakak siya sa kini kuno nga proposisyon dili kuno ni iyaha. So ko kuno i-affirmative pamatud-an ako Sabado ang adlaw ipapahulay. Sumauli ang tema nga akong gipamatud-an sa karon. So ganyan ako, kung akong mapabasa nga, gikan ni sa imuhang chat, dawaton nimo nga makaka. O, gidawat niya. So, unan niya nga pagdawat, namakak na siya. So, klaro mga kahigala kay suunan nga, unta, og mudawat ta, maghatag tag proposisyon, kanang siguraduhon na to, nga dili ta magkalisod sa pagbigar. Kay, naunsa naman nga, uyo na siya sa Biblia, karon. Uyo na sad siya, ang atong referensya ko no, nga atong ibasa to, dili niya uyunan kay wala kuno nako humana. Uy naunsa man tawhana nga siya nagbasa sa libro ni Mrs. White. Naunsa man nga igor mo pugani di putol-putol unya ingon niya dili na kuno kinahanglan i-contextualize. Kay klaro na ang gisulti ni Mrs. White. Oh, kung siya di ay maoy mag-explain, siya ay magbasa, dili na ikinahanglan i-contextualize pero kung ako ay kinahanglan pa i-contextualize na unsa bias na klase nga panubag. Karon, dili ba ni klaro ang gisulti sa ilahang libro ni? O dia. The third commandment is remember thou keep holy the Sabbath day. Like the first two commandments, this one also concerns our duties to God, particularly the duty to worship Him on a designated day. The word Sabbath means rest and is Saturday, the seventh day of the week. Klaro, kung kinahanglan mato pa niya, i-contextualize mo sa. So kung ako na magbasa, i-contextualize kung siya, wala klaro man po na ang iyahang pagsulti nga dili ko na ang kanang pagpaatahag niya sa gisulti ni sa mga libro ni Mrs. White. Dili na mao ang gusto po niya ipasabot ni Mrs. White. Pero iyaha, dili na okay, dili po di na nga dili i-contextualize. So bias og dili mao ang iyaha. Kung dumdumo na to mga higala, ako na mong gisultihan no sa akong presentation kay nga mao man gid kasagaran nga gamiton sa mga kaatbang nato mga anti-Sabbatarian nga kuno abi si Kristo iyang gisupak ang adlaw nga ipapahulay sa mga Hudiyo ra. So dili na mao ang among tema. Dili na naunsa naman ikaw ning akong kaatbang ni nga imbis ni garon niya ang akong tema, nagpamatuon man siya sa iyang Domingo. So, bitaw nga giingnan ako siya kining akong proposition nindot kay og gidawat pa niya ang akong proposition, katuon ta iyang presentation maon dito. Unya kay dili man siya kay kuno, dili man kuno tumao para niya. So, karon siya hinuoy may dili nagkadimao niini. So, klaro mga kahigalaan. Unya, dili pod siya patok niya sa Exodo 20 bersikulo 8 nga kanang ipapahulay diha sa Exodo 20 bersikulo 8 adlaw ipapahulay ay ikapitong adlaw o karon unsa man ang ikapitong adlaw sa semana matod pa sa dictionary diha ang gisulti sa dictionary www.dictionary.org.com Sabbath, the seventh day of the week, Saturday. Oh, dili siya supak ng ikapitong adlaw, Sabado. So, klaro nga, Sabat, ikapitong adlaw, Saturday. Wala kinahanglan pa matudan. Kay, adawat naman siya napildi siya, pero kay, naluoy man pong kuhanin nga akong kaatbang ni, kay abigin ako, sagad din kayo mo debate ni nga akong kaatbang kay excited na din siya sa akong debate naunsa na yung tao ni karon. So, wala ni magka di mauni ang iyang presentation pagkalayo aragid ang iyang presentation ang iyahang first stand wala gyud makasupak wala gyud makanigar wala makaguba sa ako ang tema nga gipamatud-an. Instead nagbuhat hinuon siya nag-invento siya iyahang kaugalingong argumento sa unsang mong taon nga naabot naman siya sa Domingo
Naabot naman siya sa mga Israelita. Naabot naman siya sa mga Kristiyano. Nga dili man na mao ang maong tema nga akong pamatudan. Ang akong ipamatudan, ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay sumala sa Biblia o referensya. So siya naabot na siya bisag asa. Wa gyud manigar. Instead, iyahay nung giuyonan. Sumala pa sa mga pangutana, sumala pa sa mga tubag. Mindawat na sab siya, nga pildi na siya ni ining debatiya. Kay matod pa niya, ako gisulat yun ni unya kay dadihang ako anang ni-konfronta siya, dili na lahi na kuno iyang gisulti. Kay matod pa niya, nag-challenge siya sa mga pastor kunuhay o sa mga adventista kung kinsa nga apostoles nagsimba sa adlong igpapahulay. Unya karon, sa ako siyang gipangutana, matod niya kung na ako'y mabasa, dawaton niyang pili siya. Unya kay gidawat man niya. 1 minute. Diya gisulti ha. Klaro ang gisulti sa maong Biblia, Contemporary English Version. US version sa Acts chapter 17 verse 1 of 2. Kay nasa tima o nasa sa roles nga makagamit bisag unsa nga Biblia. So matod pa din So as usual, Paul went there to worship. And on 3 Sabbaths, he spoke to the people. He used the scriptures. So si Pablo, matutari ni adto sa sinagoga, nisimba. Unya, kay si Pablo, apostolos mo ni, iyan, i-deny ni nga si Pablo dili apostolos. So, klaro nga napabarog, klaro nga wa niya masupak ang akong tema. O wa gyud niya manigar ang maong proposition niya mga higalan. So, salamat sa maong presentation o sa pagpaminaw ni debatihan. Okay. Napakay pangutana, 5 minutes. 5 minutes lang. Monta lang 5 minutes siguro, Brad Jumel. Dito siguro sabat, kung sa yung gisabutan. Ikaw, gusto siya 2 minutes, sugot na po. Unsa man ning dapat ni pangutana nga pabarog naman eh. Naapa bro, last lang ka Wala naman yung pangutana na kay human naman kanila rebuttal naman unta nigbuot. Okay, so dili na ka mangutana. Dili na wala na pangutana kay last rebuttal naman ni wala na gali unta mao man ang wala ko ni object nimo kay wala na objection. Unsa ba mo? So mao na lang so mo presentation kag imo unya. Sunod malas conclusion pa jud ka. Wala na last conclusion na nila to. O man naman ko ni hatag rebuttal ganina. Dili na sa atong roles. Kung imong nabasa sa atong roles, first affirmative stand, then cross-examine. First negative stand, cross-examine. Second affirmative stand. Kaduha mo pa barog antes mag-rebuttal. Hindi naman na maunang classes. O sige na lang. Pero gisundan. Amo lagi na nagising sila sa imuha nga format para nga og naa kay question mausab na to unya kining uyon man ka. Di na lang ta mo rebuttal ana o di na lang ta mangutana ana imong rebuttal. So dili man sa sabot nimo ani. Dili man ingon nga mahimo nga rebuttal bro, mahimo ni siya nga second stand. Unya ang last nimo mo rebuttal. Mao gani. Ang sunod na ko ani karon ako na imong rebuttal then wala na objection. Basta na wala magbugawas ka sa timo ng dito alangan nga magbuot-buot ra day kag imuha kung magsugusto ka. So ini ko man na rebuttal. Ini ko man nimo dili na ka mangutana mo second stand ka na lang. Second stand na ako ni Ron. Lang tawagan ako si Brad Gmail ang moderator. Non. Oy. So bale inigkauman din ini mo second stand siya unya pagkahuman rebuttal stand ang conclusion unya ako ang last mag conclusion. Unsa man to imuhang niang karon nga imong girebat unsa man to di na to i-cross examine pa o unsa ba to? Ikaw gani kung gusto ka nga i-cross examine ka nimo wala problema unya sa sunod nimo nga sa stand nimo i-cross examine ta pung ka unya sunod rebuttal na. Kanang kuha na conclusion na.
Wala na bro, pasa kay bro. Taas sa makina nalibog kani manggod ang debate manggod ang format tinuod sa debate ani ikaw affirmative mohatag ka og rebuttal then after sa imong 10 minutes nga o 20 minutes o rasa nga minuto pangutan-on ta ka sa imong gi-rebut potong gihimo na to ganina then pagkahuman sa akong pangutana mo rebat ko gubono ko imong tema motong pagkahuman sa akong rebuttal guba mohatag kag pangutana nako motong nihatag ka ganina pangutana. So kining ni ang gibuhat na to karon final rebuttal na ni wala na ni pangutana pagkapilam di sa mangutana. So bro. Oh basig ganahan. Brad, paminaw. Ang kuha na siya, kanang depende na sa sabot sa format lagi. Mao na nga gisin na ko sa imo ang format para nga kung nakay question o makakuan ka. Kay kana imong gigamit, kana imong kuan kanang Oxford Oregon type na siya nga debate. So depende kung musunod ta niya na nga format or magbuhat lag ato ang format. Mao na nga kanang atong format nga among gigamit, mao na kasagaran nga gigamit namo sa video call sa Messenger. Mao na format nga gamit namo. So gisend ako sa imo ha, kung okay sa imo ha. So dinala na to na kunon kitaas na kina nga oras aron pag siguro pag save sa oras jud. So mo di pa sa bot mo-present na lang ka sa imo ha, kaya ako mao yung dapat mo last stand. Oh last So na pa nimo. sa imo ha. Dili pa to, mo kuan pa ko, mo ribat pa ko. Ang sakop. Dadi bro, sa kay Mo conclusion pa ko. makita ka brad. Mo conclusion pa ko. Oh. O sakto brad si Brother Jay mo last kay sa may alternatibo. Oh. So boto pa sa bot inig kahuman nimo ani. Sige na lang. Tagaan tagaan na jud bro, di ba 10 minutes lang to ako ah? Pwede na ang imo ha, i-consume mo na lang nimo ang 15 minutes unya mo o ribat na lang ko og 5 minutes karon. Pwede ra pod. Ato lang tingnan tagaag pabor. Bueno ang Okay, mao bitaw na nga sadali lang. Mao bitaw na nga gitagaan gihatag na ko sa imo ang format nga angay natong sundon para nga makahibaw ka kay kung dili ka gusto, kung gusto ka sa Oxford Oregon, mo pa atong sundon. Sige. Sige, Taas sa manggunagod. Sige, so 15 ato minutes ning na, 15 minutes. rebat ning ni ang last stand na lang nako kay mao lagi to no nga yahagid taon kung paangkonon nga pilde jugos debatig iyang mabasang ning niya og iyaha pong makaykay sa internet sa messenger tong among chat kay sa iyaha manggug tema mga kaigsuonan iya na manggod nga mura manggod siya nangutana mo nang ako na lang siyang gikorek daan kay siya goy nang hagit dapat siya gay affirmative no dapat ang affirmative mo mohatag tema onya papilion mo sa tagdima mo nang nalibog ko siyang timang gihatag kay mura magnangutana. Mo bitong ako tang gikoreksyonan gid taon ako to siya og ganong nangutana namang kaaning niya. Unya iyang ako na lang siyang gitagaan sa sakto nga klase sa sima. Ing na lang nga pamatud-an na lang nimo na adlaw igpapahulay Sabado kay ikaw may affirmative. So ang paghatag nako niya ng tema gikorek lang nako na nga mao nang ang iyahang tema no mo nang iyahang tema kay muram to iyahang tema questionable gali kay tanan no gani siya mismo yan na lang insertan og ipahulay sa Ginoo bisan wa gyud mabasa ang ipahulay diha na ang nang naa onya ikaduha iya ba jud kung pangkunon nga pildi ko nukos debate tungod kay di ay nabasa niya nga Biblia kadtong contemporary English Bible nga si Pablo lagi ko no ni sod sa sinagoga onya ning ni amanggod ang tema namo pamatud-an modawat gani bisan unsang version sa Biblia so ato nang gidawat ang ilang version pero ang problema katuohan ba kay ni sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 15 nga kung dunay maghimog bagong testamento kinahanglan pirmahan gayud mo bitaw di ta manawat anang mga referensya nga wa gyoy imprimatur wa gyoy mga pagtugot gikan sa tagiyan ini Onya ko natong basahon mga igsuon ning ila mismo nga hubad ngano kahang ila ning dilikayan mismong hubad sa ilahang Biblia nga gitawag ni ang Biblia hubad sa Seventh-day Adventist Church
nga sa bersikulo 17 sa buhat sa mga apostoles ug ang og sa agianan nila ang Antipolis ug sa Apolonia sila nahiabot sa Tesalonica. Diin didto ang usa ka sinagoga sa mga Hudiyo. Sa bersikulo 2 og sumala sa iyang nabatasan si Pablo misulod niini og sulod sa tulo ka semana og siya nakiglantugi kanila pinasikad sa kasulatan. Nakigdebate dili nakigsimba sa iyang hubad didto. Questionable to kay sa iyang mismong Biblia dinhi nakiglantugi man wa man mosimba. So granting without admitting mga igsoon nga nisimba si San Pablo sulod sa sinagoga. Sa daning mga Adventista og magsimba, magdebatehay sulod sa sinagoga, unya magkinabigay pa. Nagkinabigay pa. Unya, akong challenge ganina nga kung mabasa dunay mga apostoles bisag apil ng San Pablo nga nisimba, no? Og nipahulay. Ang kuno nako nga pilde pero ang akong challenge iyang giputol tama na sa pagsimba way ipagpahulay. Nawam tay problema bisag kung samtang adlaw simba kay tanang adlaw simba ta sa Ginoo pero ang pagpahulay mga igsoon gisupak in taon ni sa atong mga kaigsuonan kay wa gid sila mabasa bisan isa ka teksto nga ang mga apostoles ni pahulay sa adlaw ng Sabado. Onya, balikan taning ni ang version ngayang gigamit version ni Monsignor Yap lagi ko no iya jugong ipauyo no nga matod pa niya pildi na ko kinidawat ko no ko wa man tay problema ato didawat ta adlaw igpapahulay klaro ato nakita man na pero dili na repirado sa mga Kristiyano repirado kana mga igsuon sa mga Hudiyo sa mga Israelita mao na nga ang pagsulat ni ana sa gani ning ilang bersyon sa Biblia ang Biblia hubad sa mga Adventista nga usas mga ilagad ning translation wa gyud igo orang ni mention og ikapitong adlaw wala gyud butang gig Sabado ngano man aminado sila mismo nga kanang naang Sabado dili na moy adlaw sa Kristiyano supposedly kon matinud-anon pa mo inyo mismong kaugalingon nga bersyon sa Biblia do nagipulong Sabado apan wa di man ta mo nigar ana kay naam ginas Biblia ng Sabado pero dili na Sabado adlaw sa mga Kristiyano. O gani dili na mo adlaw sa Ginoo. Supak pa siya nako ganina ni gamit ko sa referensya nga ningi ang libro siya ra may gauna-una gamit ato ako lang gi-correct. Kunya do na sad siya gigamit nga libro nga matod pa 7th day of the week jud kuno the first day ipabalaan libro gitos Katoliko gadtong ni ang iyang gigamit pero tin-aw kayo walang tay kopya ang libro iyahalang iyahala wala in taon niya gitibuok ug basa gi contextualize gi kapoy taon siya basa kay kanang naa man god kanang ila god unsa nang ilahang kutlo-kutlo amigo ra silang gusto og ilang mo pabor pero di mo pabor nila ingnon dayon tag wa ta magtima wa ta magtima onya kaning ni ang first day of the week nga gikuto niya sa mga libro wala gali na nagrefer diha og Kristiyano ba na o Hudiyo ba nang naa mao na nga wa niya gi-contextualize og basa wa ang tagkopya ana libro wa man ta naka-produce sa nagkopya so mao nang di ta mo dawat na pero katong ilang libro klaro kayo bisag di na to i-contextualize nga ang nagpabugat ni anang adlaw Sabado mga nagpabugat ng adlaw Sabado maoning ni ang si Satanas dili ang Dios. Onya, klaro kayo ganina mga igsoon sa Levitico atong balikon na lagbasa 23 bersikulo 39. Nya unang adlaw sa semana pahulay gyud. Himoy hingpit adlaw igpapahulay mo nang sakto pa ni sila og sa labutan mga igsoon sam ni unang adlaw semana di ay. Sabado ra gihapon. Mo lagi ning kon ang Dios nakahatag paglaing adlaw igpapahulay si Josue nakahatag pag laing adlaw igpapahulay ngadto sa Dios ang Dios dili na unta maghisgot pag laing adlaw do na day laing adlaw sa Sabado ra gihapon o balanse ko no ni ining niya mao bitaw nga sa iyang tema nga iyang gihatag nga
nga yang gipunan og Biblia referensya wala na lang niya dugangi og asa na niya gi-refer. Siya ako siyang giingnan nga ikaw kay affirmative man ka imong pamatud-an ang adlaw ng Sabado kay adlaw ng igpapahulay. So niuyon siya, no? O niya ako lang daan nang dili na ingon unta og sakto pa siya, no? Iyaha untang usbon tong timaha. Kaya ako man tong suggestion nga mohatag ko anang timaha kaysa may affirmative. O niya iya kung paangkunon nga kanang naa pildi ko no kog mabasa, siya may nanghagit, dili man ako nanghagit, siya ang affirmative, dapat yan ang pamatud-an. Kay ngano siya ang tima, iyang gihatag, wain taon nagkadimao. Kay siya ang nanghagit, unya ako iyang ako yang papili og tima, dapat siya ay mobarog kay siya ang nanghagit. Ya, mao na nga ang iyaha in taon taman ras katawa unya di na mosugot di na mosugot nga moribat pa ta. Ngayahang pamaagis debate day nga pertig yung pagkataasas oras. Pila naman ni ka ato ni padayon mga igsuon. Okay, naputol lang atong 5 minutes na, 5 minutes. 5 minutes na utang anong taas-taas nganong mubo naman ni pinagalit. Ganina perting taas man tong iya. Pero sige na lang, no? Kaya 15 minutes man to, kada pa tayo, 10 minutes. Bye, so, duwagan na to. O, sige, mo ano 10 minutes para nga, okay tayo mga, sige pa yun. sige na lang, nalimot tas oras kay atong timer diri napatay pod. So mao na nga di ta kadawat sa iyahang aligasyon gani nang iyang Biblia ang gipanggamit hantod karon wagay na siya nagka-suporta nato og imprimatur niya na. O niya kining ilang Biblia tinaw kay magkuon wag gid sila ni gamit ani kay ang Biblia nila mismo wa man mudapig nila. Gani nang dili pa niya wa ta maghisgot og audio ko no suko pa siya nato ganina perting object niya gamit ko no tangano ko nung dunay Domingo nganong di man kuno pamatud-an di kuno unsa ang adlaw ko nung Domingo di ko nahikap-hikapon. Okay, unsa man day ni para nila ning Domingo? Matud pa gigamit taon nila ning libros Katoliko nga ang Katoliko mauning nag-usob sa Domingo ngadto sa di ang nag-usob sa Sabado ngadto sa Domingo. Unya sumala sa ilang libro mga igsuon dagkong paglaom gisulat ni Ellen G. White nga sa page 72 apan ang simbahan nga gimanduan ni Jesucristo giniyahan sa Espiritu sa Dios maoy nagpuli sa Domingo alang sa Sabado busa ato nagkaron gibalaan ang nahauna dili ang ikapitong adlaw ang Domingo nagkahulugan og karon maong adlaw sa Ginoo. So ning ni ang ilang pabarog nga Sabat ikapitong adlaw wa man tay dili ta supag ana og kana ning ang itirado sa mga Hudiyo. Kay sa tinuod, Hudiyo ang gibalauran yana og kana alang sa mga Hudiyo sumalaslisahan sa mga pulong. Pero kung moingon na gani siya og Kristiyano, perting supakan nato ana. Kay wa gyud Kristiyanong na mahulay og Sabado unya nisimba og Sabado. Kay putlo ganina ang kini Buhat 17:1-2 nga sa ilang bersyon sa Biblia nakikitogi inon sa Pablo wa mo simba. Katong iyang putlo-putlong ni simba, granting ni simba, wa tay problema kay bisag kun sang adlaw pwede tang mo simba. Pero kung na mahulay sa San Pablo diha, wa gyoy mahulay. Gani sa Lucas 4:16 si Kristo ni sulod dito sinaguga sa may gibuhat sa mga Adventista taga na Kristos pangpang unang mahinomdom sa kanining adlaw sa Sabado moning adlaw kriminal kay moning adlaw ipatay nila sa Kristo o ng patulan si Kristo sa Juan kapitulo 5 bersikulo 17 samahan nagbuhat hangtod karon ug ako usab so agi pahulay so iya kutlo-kutlo taman sa pagkutlo nga ang Sabado adlaw igpapahulay gamit sa Biblia ni Monsignor Yap wa tay problema ana kana adlaw igpapahulay nga napili sa mga Hudiyo sumala sa Nehemias kapitulo 14. Kaya gani on ato basihan kanang adlaw termino Sabado gikan kana sa pulong sa baton pasabot nga pahulay Mores sa mga pagano nga pinulungan kun ato nang sakton mga igsuon
mahog na sa pagano ana kay kanang termino ha gikan pagano dili na mismo gikan sa Dios plito nga nagtimo siya gusto kita sa Dios samahan sa Sabado ang ina pilar na sabot-sabot putlo niya adit karungo pamalandong kung asa ka na ihaom unya gamit ra taon latong Latina Vulgata ni Monsignor Yap nga ni Arbas Osias kapitulo 1 saya 1:13 gikalibutan sa Dios amahan ang Sabado kalibutan din sa Sabado nya silang kapadayon sa gihapon Dali sa Osias kapitulo 2 bersikulo 11 gipahulong sa Dios amahan ang Sabado ing kini maghisgota mo bitaw di siya mosugot nga maghisgota og adlaw Domingo kay ni basa sa Kapatano nga verse 15 kini atong mabasa din sa Revelation chapter 1 verse 10 on Domingo tasintiyo pues sa patrona contigo el Espiritu Santo ay ni ditrasya yon claro cual como el trompeta del suena Domingo adlaw sa Ginoo dili Sabado ani sa Levitico 23:39 unang adlaw semana pahulay mo stupid adlaw papahulay unang adlaw semana magdikta o magsimba ta Leviticus 23:23 way mabasa diha apostoles bisan ni Kristo yapil lang na nila nga mahulay ni simbag Sabado ang challenge taon putol aron paglimpong sa mga kaigsuonan og siyang di maong debate ya jud pabarog nga si mudaog pirmi kay awat na lang unta nga sa tanan nga malantugi mudaog na lang in taon just magkausang higayon mo nang pirti taon niyang warawaras yang flag sa malit ang imong posisyon kay ikaw ra may giganahan na mo bitaw ang imong imaw muha ang format sa debate ikaw ra giganahan gani ang moderator bisan ato naman sa kauban subat pero wag gyud taon kauyon sa imong oposisyon so dago lang gitarong ang imong tema nga nagkayabo-yabo in taon mo nang ikaw na mismo nagingon nga dili na repirado sa Dios Amahan ang adlaw igpapahulay Sabado Ginoo imong gibuhi ang pamahayag na sukad pa sa akong pag-cross-examine kanimo ug imo lang gikutlo ang Biblia nga diha sa Exodo 20 bersikulo 8 ngadto 11 nga adlaw igpapahulay niya matgrado ang sa Dios so normal na itong debatihan ng taana og dito pa lang daan pero ako lang tong giskay-skayan nimo tumutaas nga ato kay lingaw sad paminawon so kamo mga igsoon sige lang kay ato ra ning hatagan sa og ribatal inig pani tay komentaryo ihatag i-insert na to aning niya kay ron masabtan gyud nato kay kahibaw ko mubo na kini salamat og maayong otto kanatong tanan muchas gracias conmigo contigo Okay, so bro. Oy, May last stand to ko. Taas mo to yan. Ano ko yung last stand? conclusion na ka bro, dito na bro, kay dito na to bro. Ay, diretso lang ko. Tumutawag lang ko, bro. Sige. At tangi ang uban pang katapusan nining ato ang last episode kay doon na tayo himuon nga komentaryo bahin aning iyahang katapusang pahayag.